Siya'y gitanyagan og wala siya mangayo og kwarta ni Talisay City Mayor Gerald Samsam Gulyas. Kini ang hugot nga gibarugan ni Roger Simafranca, ang Radio Black Timer og kandidato sa pagkamayor sa Dakbayan sa Talisay. Gipusasan ato sa entrapment operation sa CIDG Regional Field Unit 7 og Talisay City Police sa sud sa coffee shop sa mall nga nahimutang sa SRP Talisay City. Gibutyag ni Talisay City Mayor Gulyas, gifile niya ang extortion batog sa Radio Black Timer kinsa iyang kaatbang nga nagpapili sa pagkamayor sa Dakbayan. Gumikan kay dili siya gusto nga himuon og binuang ang electoral process. Kay nanagini text nako na nangayo og 4 million daw ang akong kaatbang para mo withdraw sa eleksyon. Wa man ko'y problema ag eleksyon, nalipay gani ko na nako'y kaatbang because it means that I have to work harder for each and every Talisay nun. So, text na ko na nangayog 4 million to withdraw. Ang ako arag yung kalainan manggod is dili gyud nato dapat himuog binuang ang electoral process. Importante kaayo ang demokrasya, pero kung abusuhon natong demokrasya, diya na sa tingali na muriak ang usa ka tawo. Hugot nga gihimakak ni Simafranca nga nangilkil siya sa mayor. Kay alang niya, wala siya'y daganan kang Gulyas sa pagkamayor sa Dakbayan sa Talisay. Apan alang niya nga katungod usab niya nga mokandidato ug walay balaod nga nagdili nini. Dugang ni Simafranca niadtong katapusang semana sa Oktubre, human siya naka-file sa Certificate of Candidacy. Adunay nanawag niya nga kanhi kapitan nga kaalyado sa mayor sa Talisay nga ipa-withdraw ang iyang pagkandidato bugti sa kwarta. Daghan kinanawag nako nga wa ko kaila nga pa-withdrawon ko o niya pabungaton ko pila ang ako ang pangyoon. Basta importante nga withdraw ko. Kunya daghan kay kog ipagawa sa radyo ni Samsam, daghan kay kog mga issue ilabay kaniya. Iyahang pagkam kusog mo inom, daghag barkada. Gibasol ni Simafranca ang kanhi kapitan sa kansuhong nga si Arnie de la Torre nga mao'y nagtraidor kaniya, nga mao'y hinungdan nga gidakop siya sa CIDG. Gihulagway ni Simafranca nga usa ka politika ang motibo isip paguba sa iyang kandidatura sa maong Dakbayan ug kaatbang niya si Gulyas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.